Samtang naglingkod si Hesus didto sa bungtod sa mga olibo, ang mga tinun-an misikreto pagduol kaniya og nangutana, "Sultihi kami kanus-a matuman kining tanan, ug unsa ang mahitabo nga magpaila sa panahon sa imong pag-abot ug sa katapusan sa kalibutan?" Si Hesus mitubag, "Pagbantay kamo, ug ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa. Kay sa akong ngalan daghang tawo ang muanhi nga mag-ingon, ako ang Mesiyas. Og daghan ang malimbungan. Makabati kamog mga gubat sa duol ninyo ug mga balita mahitungod sa mga gubat sa halayo apan ayaw kamog kabalaka. Kining mga butanga kinahanglan mahitabo apan wala kini magpasabot nga mauna ang katapusan. Magubat ang mga nasod ug mag-away ang mga gingharian, may mga kagutom ug mga linog sa tanang dapit. Kining tanan sinugdanan pa lang sa mga kasakit.